Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Gibulgar ni resigned ako Bicol Party List Representative Zaldico ang mga gingong nagpaluyo sa bilyon-bilyong insertions sa national budget sa 2025. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gitumbok mismo ni Zaldico nga mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsugo alang sa 100 billion pesos na insertion sa atong Bicameral Conference Committee 2024 nga alang sa 2025 national budget. Sumala pa, ang maong kantidad mo gisaad mismo ni kanhi Speaker Martin Romualdez ngadto kay PBBM. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Human ang pipila ka bulan nga pagtago-tago sa laing nasod. Usa ka video ang gipagula ni resigned ako Bicol Party List Representative Zaldico. Saysay niya July 19, 2025, dihang migawas siya sa nasod alang sa iyang medical check-up. Ug nakaplano nga makabalik human sa sona ni Pangulong Bongbong Marcos. Apan nakadawat matud pa siya og tawag gikan kang kanhi Speaker Martin Romualdez ug giingnan siya nga magpabilin sa laing nasod ug atimanon siya. Subay matud pa sa instruction ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakipbutas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Sa pagsugod sa proseso sa Bicameral Conference Committee o BICAM 2024, di nagsilbing chair sa House Appropriations Committee si Ko. Mitawag matud pa kaniya si Budget Secretary Amina Pangandaman. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Secmina, you can confirm with Yusek Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon. Ang gisugo nga 100 billion peso project insertion sa BICAM nakumpirma matud pa niya kang Yusek Adrian Bersamin pinaagi sa tawag. Si Bersamin, Undersecretary sa Presidential Legislative Liaison Office. Gireport matud pa niya kini kang Speaker Martin Romualdez atong panahuna. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. Nagmeeting matud pa sa usa ka building atubangan sa Malacañang. Sila ko, Romualdez, Pangandaman, Bersamin ug usa ka Yusek Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Yusek Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Yusek Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nakahinumdum matud pa si Ko kaniadtong nag-uban sila ni Romualdez ug PBBM sa Singapore human ang May 2022 elections. Giapa sa PSG ang brown leather bag, sanglit sumala matud pa ni PBBM nga mabilin na ang tanan, ayaw lang ang brown leather bag. Gipahibalo matud pa ni Ko sila Romualdez, Pangandaman, Bersamin ug Cadiz nga kung mamahimo 50 billion pesos lang ang isulod sa program to funds. Dahil so sobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. Yung balance na 50 billion, ilagay na lang sa unprogram funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogram funds. Apan usa ka adlaw human niini. Tinawagan ako ni Secmina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Secmina Pangandaman. Nakatakdang doon na pa'y mga dugang ibulgar labot sa korupsyon sa budget siko sa part 2 sa iyang video.
Ginahulat pa ang pahayag sa Malacañang kalabot ni ini. Sara, sumala sa ICI ang mismong organisasyon, ang komisyon nga gimugna mismo ni Pangulong Bongbong Marcos aron nga maoy mga imbestiga sa mga maanumalyang flood control project nga ilahang gina-review ug tun-an matud pa nila ang mga gina-divulge ni Zaldico sa iyang video. May depensa sab si USEC Palace Officer USEC Claire Castro nga sumala niya walay basihan, walay ebidensya og ebento lang matud pa ang gipang-ingon ni Zaldico. Apan ato pang ginahulat karon ang ikaduhang parte sa maong video. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.